Miulbo ang sunog sa Barangay Canhulaw, Lapu-Lapu City ni atong Biyernes sa gabi. Arson o tinuyo ang pagkasunog ang anggulo nga gisubay karon sa City Fire District. Siluan Mirundina sa report. Paspas nga gilamoy sa kayo ang duha ka mga panimay sa Purok Sambag, Barangay Canhulaw sa sunog nga niulbo pasado alas 9 sa gabi niadtong Biyernes, December 5. Samtang usa ka panimay ang partially damaged. Wala hinoy gikatahong na angol o nakalas atol sa sunog nga nagbilin og 120,000 pesos nga danyos. Matod ni FO3 Jopet Openya, fire investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, gisubay nila karon ang kasayuran nga ilang nahipos gikan sa mga silingan nga matod pa gituyo pagsunog ang panimay din gikatahong unang nagsugod ang kayo. Nagsunog na palapson ko no, nya yang gilabay ko sa paninda niya bitin, nya yang gisugod. Matod sa to witness, iyang ko nang gigawa sa mga bitin sa ilang tindahan, naman yan sa gisugod balik. Matong panahon na nga nag-away pa sa sawa. Patawad na to, sunog ko no. Naman nidagan ang lalaki. Sa pagkakudlo ning balita, nihangyo ang babaeng live-in partner sa gitumbok nga suspect sa tuyong pagsunog nga di ilang una siya magpa-interview kay puliki pa siya sa ilang mga lakaw. Kaganiha, gipablatter pa niya ang nahitabong pagpanapat kaniya sa iyang live-in partner, pipila ka gutlo sa wala pa niulbo ang sunog sa ilang panimay. Gikonpermar usab kini sa Lapu-Lapu City Police kinsa nag-andam na sa mga kasong ipasaka batok sa suspect. Base sa impormasyon nga nakuha nato sa investigator sa Bureau of Fire, sila muda sa filing sa arson, sila mo file. O niya, ang ato ma'am, ang housing or violence against women and children kay ang ganiyang lipin ma'am, before ni na itabo ang pagpanunog ma'am, iya man nagikulata na. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.